Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot. Balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod. Balitang espesyal. Iranian, 20 katuig na nga mukha og lansang. Daghan na tayo bahay na construct ba? Si katrobang Raybox sa istorya nini. Usa ka lalaki sa Iran magkatropa ang nagkapahibong sa publiko human matukib nga sulod sa kapin 20 katuig nagkaon siya og mga delikadong butang sa masalansang buak nga bildo o uban panghait nga mga materialis. Pagkakuyaw ni tawhana mo din isang galingan. Ang kining lalaki nga nailhan sa ngan nga Amo Haji giingong adunay talagsaong kondisyon o kinaiya nga nagtugot kaniya sa pag-inom og pagkaon sa mga butang nga kasagarang makamatay sa ordinaryong tao. Sumala sa report bisan pa sa iyang talagsaong diet, nakapadayon siya sa kinabuhi sud sa daghang tuig. Bisan og daghang eksperto ang nagpasidaan nga delikado kini ug makadaot sa lawas. Gipasabot sa mga doktor mga tropa nga posibleng adunay laing medikal nga kondisyon o adaptasyon ang iyang lawas. Apan dili gihapon kini angay suwayan sa ubang tao. Pagkadelikado ani mura dinig waste to energy. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga ikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal. Kasikas Express Balita.